Hoy, Mercedes. Nandiyan na si Bako. Ano yung sinasabi mong nakita mo sa kanya? Basta, may nakita ko sa kanya. Ang cute. Bak! Ano yung pinakitang pinyana? Uy, dating pagpakita kayo, Mike. Meron kaya? Pinakitang kinyana, tapos kinyak mo din pa yung pinakpakita. Uy, dating pagpakita, mati ka magbaganat ta. Lasing ka nun, Baak. Bakit alam mo pa? Kita man. Apa si Kana, tinarabid mo ngamin kanya din na bartika. Wala akong ginawa. Ikaw ang may ginawa. Kapaya na rabid ginagawa. Kinaturog kami lang mita. O mita mo ka naramid mi. Naturog. Apaya nang riday bagbaga natin na babaita. Diyak mo Mga kayo lakat din takon ni. Gado pa lang sa ulo. Taksi tatalulutuin nyo. Makaawan gala si araramidin nyo. Didak pa isali. Kasano da ka nga isali, kinakatartarabitin ka ma. Itsikano ka tibuwang-bang ka, tungtunganin Mitreng, nakikita mo ba tong hawak ko? Parang ganito yung nakita ko. Ang cute. So, dak mati na bagbagamon. Makita katan, nga nga may pengarad na tuliwan. Tulog pa kasi kaya ganito. Iyawat yung matatasaw-sawa na. Mga kayo Kayo malaptan. lagtan. Tala, pag tungtungan nyo. Una yun. Kanimo ang patita kayo. Grabe ka naman sumubo. Ang laki talaga ng bunganga mo. Kulang na lang, isubo mo lahat. Isusubo ko talaga lahat. Yun yung gusto nila. Istag mo man ba, Ak? Pasaw-saw man. Pasaw-saw man. Kahit yung gaya magkakwarta, nga duwa. At naman, kasano? Sumort kay kanyak. Ang gagawin. Yung sapol ati pagkakwarta nyo, ta madi nga puro papaardod, tinagpapamingkas tara aramidin nyo. At naman, napinta sata? Sa taga-ramid, siyempre mayat, madi kayo nga isubot kalukwan. Baka naman mapahamak kami dyan, Baak. Hindi. Oo nga. Noon tiwala yun, di saklat tagsolon. Gusto namin. Paano ba? Okay lang mapahamak, basta kadwa ka. No, makita ka di kabalang ng ganangkil ko, no, dumaugot. Ugot tayo. Mercedes, iabot mo ulit yan. Dahil ako tayo di palengke. Wow! Partakamit Tama ka na. Kay Baak ko muna. Bak ko. Bak ko yan. Baka mga sabawang ka. Badam Di mo mo yun. di. Mangalot ka di. Okay na eh. Pwede siya. Pabulubusan nyo ganyan papasit na di lalaay. Sa dumakkel na pa eh. Nyo kakwenta ka dyan, babae. Tunturo na ka na, oh. Ano sa pagdamag ko tayo, pamigsa tayo. Nasok dyan nga bandang ko, eh. Angot pa yun. Nakita papasit ha. Hindi yung lalaay. Palubusan nyo. Exit ko na kita ni Araro. Nakita. Yeah. Lubusyo kita. So kayo dumakkel. Napoy ko maya din sa'yo. Ha? Napoy. Ori tinuno lang niya kayo sa'yo. Nice. Super, sulpak niya yun. Suka kaya. Artem niya. Taka mo din sa'yo. Parang wag-wag mo ka na nakarubrugate. Parparan ka mo, eh. Pasan natin na yun. Bolos mo ito ba pati tayo? Lubusyo kita. Linis ha? Dumakkel na pa eh. Sayot ka man Lusay. Media din na, eh. Sayot. Wow. Timang na eh, bato. Ngayon, sila ka na sigurado ha. Damo tao. Langan. Yung sama mayang ang atay. Ado ini baka matay naman. Bisina ka sa naon. Edward, ate may sasakaw, pumunta yun. Nick? Lubos mo kita. Lubos mo kita. Nih, tapi ini sumur di pedalung ko. Nih, tapi ini sumur di pedalung ko. Tira. Tira man lang. Kita mapakalakwat. Nay, naman. Kita! Median na eh. Bau, media Kita! lang. 30 kilos ate yun. Natagsin mo lang kami sika. Tagsin Sika lang mo tinakapoy.
Ay, Ayo. Nomor marah. Ay, araw, nagyos sa atin. Toy. Kapan man ay. Kada mo tarugin na ako. Ta. Great, taglinis. Isa may sama ta ko ha. Hindi na ko. Eh, tagaw nga pa. Yung takalatan. Yung sakit tata. Nga sakit. Yan, nervyos ka man eh. Kakakapiyo ata eh. Diyos nga nagkape naglami. Lubos mo oh. Lubos mo. Lubos mo yung kita papasit. Ay, araw, maramas mo. Naramasok pa yata nga si Big Pan. Oh, may sapay. May sapay. Napanog ka man. Bulig, bulig. Dabulig ka? Oh, Iman. ay, padali ka na. Oy! Ang galing mo, George. Garaw, garaw. Nakapaspasar mo ta sa kamaur kasi sanaw. Kamay, baka daw makapak. Garaw, garaw eh. Awan, nakapit sa imam. Makaalala kita aum. Ay, kajay, takay. Arap ti George. Toy, Takay. gini, gini. Sabak mo. Nasaba mo, ato na, tutalay. Takay. Nay. Pag-ubutan. Ang Pag-ubutan. sulan ni kasap may sayot. Kau. Bye. Ate ni janala na, sayang. Madi lakayan ah. Sabi ko mga ate, sabatin ko. Tagtak ko na jay. Ngayon. Di na jay. Oh, ate nay. Ano mo na? Oh, Pulos ko ito babat kay. Sayang nga din, nakalubos ay dakay. naman sinaba, ganyan din si. Tapos mo ya? Tayo checkpoint na ko. Madi ana, gamot ko nga rudong nakatakas ka Okay, rin. magtapay lang ka dyan. Dire, sabi ko sa sayot. Okay, kaon, makanta. Sige. Aray ko, adi mo sakag ti sa sayutan mo. Siyempre, paigit ako rin. Nagdag siya, mabisina ko na. Daga-daga mo. Ay, rajayon. Ito yung say. Ragtoy. Uy! Ar-araw. Paborito ito, no? Ay, daganan. Ragtoy. Nag-aayam Buwato ragtoy. yan. Higiging kinamatang kanya. Boss, may papasik. Una. Aray ko, aray. Hawanan. Natakas. Nakatakas. Sayang eh. Mabalhin tayo ka ito yun. Yun, may babae, bingay-bingayin din ah. Uy, Paigit ko ito ni. Nayapang ko jay. di ba mo siya yun? Per kilo ma. Ha? Nagala ka ba yung kasako mamay sa? Gantuan ta ko ron. Nagdagsin natin yangat. Kaya matag, dakot tabagin. Kailangan dyan, takil na lang. Sayang nga din. Takul adi ko. Ito, sa atin. Ay, madi. Kasit lang. Nakadunay, ni. Kulag. Ito. Ni. Ano? Katakas takul aja. Nadakal yung may isa. Atoy. Ito. Uy, rataw. Ni apay, bumasit man. Ni apay bumasit naman. Ta? Pesa kon. Punun naman natin. Yung kabila yung bulig na nalakon. Takal yung may isa. Takas. Ay ko. Nawulawa dyan gang. Anak ng tinapa. Tuwid ko lang aron. Matanggal ko, di ko. Bulig. Ano pa na yun? Takul ka. Nakatakas eh. Teko. Hindi. Oh, that's safe. Medyo nalubot to yan eh. Araw, magilig. Di, kajayoy. Ni. Kajayoy, ni. Da? Ta? Takas man ay, nagtaw. Oy. Sabtag. Ni. Oh. Pagtakan, George. Ito. Araw. Araw ato naman. Pagtakan.
Maulang ito, naalala At arun gidi. Sumapsapat Mga ima. karod. Betul nih. Labusan ako. Yun, po. Last plate.